Lagi ulan dari banda. Loko kita ba? Kaanan na tayo guys. Inay lang kasama bandaya basing gidrap akong anak ya ha. Dili yung tanaw lang akong gidrap ba. Dili sumila in there nahan pa man. Unahan pa unahan. Ay yun sila. Ini na dirit sa ila inday, balik kung gunas serius. Tara. Diretso ba, diretso. Diretso. Wala yabi, diretso. Dito, sakay. Diretso. Sakay ba? Sakay balik dito ko do. Bol! Sakay balik ba? Sakay balik. Dito sila Inday. Hindi ko galurat lang mata. Sakay na? Oh.